Good morning mga idol. Ako mga kauban no. Ang uhamiguan. Utanon. Pahulay sa mi, pahulay sa. Daghang kay mix na mong kuha. Likit sa likit. Likit sa. Likit sa. Naniniyang kuha ni, naipiktuhan pa ni sa COVID-19. Undi na. Sa COVID-19. Undi din. COVID-19 na. Ano to? Ano? Likit sa tabako, likit sa. Mo na mong pangkuha. Ito nga rin itong kuha nak. Oh. Kuha mo. Ningita mig utanon dala pangitag treasure. Hunter pa lang dahil, hunter. Tawa pa kakuha. Marker? Ningita mig mga marker dahil mga bato. Tres pa lang ni, wala pa magsure. Wala kaya hiwa to. Ay, hiwa tong kuha. Wala. Oh, daghan na kay mig kuha nga utanon no. Amo ning tunuan ni naguli sa balay. Kaya napulang mo, may kinaon nagbaboy. Sige, may kaog baboy. Napulang may duga eh. Nanguta na lang eh. Oh. Sain nga mata. Aman. Abutaran itong langob. Ito langob taron. Mabayral itong langob ito. Turbo sayang ako dito no. Mabayral lang dito sa malukot. Pahulay sa may gamay, pahulay sa kay. Nagapalukot na yung mga sawa. Pitip yung ini, pitip ang layuan na mo. Nami karon sa sapa. Kuha na siya. Punta ba tulog? Sapa. Tayo na may kaabon na busayap to. Ligo. Si Commander Bravo na. Commander Bravo. Kanila. Kapa kanila. Oo. Katulong minard, isintro to. Oh no? Kani mata? Mata sa elipante? Mata. Mata sa elipante? Itris na mo isyur. David. David ulit ko na pre. Naayon si tawag kaning kalung mga dako. Kinanglan itris na daan, iha isyur para matresyur. Tres. Bago yun. Pas binubatan na, binubadawa. Salom ni mataay. Commander Bravo, basa na kayo? Abanti na mi, abanti. Diri, taboy diri. Gali basta-basta makuha ni. Kaya dahay ba yan? Inom sa tagtubig. Tubil sa tubil. Takway. Layo pa na mo eh. Kriti pa namang layo. Musaka pa mig bukid ron. Ang homig marang. Isubay lamig sapa para makakuha mig utanon. Pero ang among tumong madtag mig bukid. Ang homig marang. Oops. Huwag na magkagamay ang sapa nga mong gigyan. Huwag na magkagamay. Adri repite mo po ikaw? Mo ni tabay ko sa una ha. Ulat. Oh, mo ni tabay ko sa una diha. Ikaw mo naghimo ni? Oo. Ito da ang garden ako kana, garden ako diha. Ito.
Yan, ako may buksan dia. Abot ito kinapinan. Ano naglasunod dia na kami daw? Ang ilang sunis oh. Ito yung sunis dia, ang uban nang south. Ang sunis. Tinamang ngunito ng sunis ha. Iyo, pinagana na. Walay bunga no. Oo. Ah, daghanan takway ko igagang ko. Sure bol na ko tanon ay. Ang kuha din tagmarang na ito babaw. Siguro na. Nguha na po mig pako. Idaghangin pako. Ante na, ako una na. Oh, papay. Ta. Idol. Pako. Yanan tanong na idol. Sigurado na ko tanon. Sigurado na panudan. Paniud to. Di na pwede. Guwang na. Kanang dili guwang. Kanang dili guwang. Awin anak dulu. Kana yung mga taga syudad niyo, wag gid ilagon si pako. So baka gudlot manok. Ah, pastang lami ah. Ako yun. Ako trabaho. Nga na yung mga pobre ka, kung mampulan bitaw kag kinaon og bulad. Mag-ihaw na lang din kag manok. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Bakan dai kan. Ayun, palo ko din yan. Ikaw din yan, yun na po yung Takway. din yan. Daghan na sa Ano na pagpunghang takway oh. Pangitaon sa punuan sa gabi. Garden, mga idol oh. Muni garden bulak. Oh, babaw. Kana babaw. Ay, dako itong bato da. Wa pati dako ato mo to. Wala gid eh. Wala na to. Pag nawala to diha. Oh, guwa to gibuak na anod to. Wala gid bato dako kayo. Unsa na langob na diha? Langob. Wala gid ka bande. Dako ito dili to. Dili to. Pangita nilang bato nga karaan. Dako kayo nga bato. Pero karon wala na. Kana mga pinahakan pa oh. Kana daw kanang gibungkag unsa din na. Kuan ni dire. Ang operasyon na din dire. Ibangagan mo lagi oh. Grabe pa. Pako, daghan pako. Amo nang kilawon unya. Yung bato. Ano yung bato? Itong takway ay tunuan. Dayon subakan dayon og paas manok. Ah. Napare, barok pare payag dia babaw. Liyo ako ni magbalay sa una ko. Oh, dugay ko pinuyo dire eh. Lats. Ini garden gini ri di kare pedong du babaw. Ini garden ni kana. Dalah na to. Ko si dako income na to eh. Di mana ko to? Ini ko kapin. Kabuakan na dire. Ya. Ay, pakura ko. Prosesan ako. Di ana padulong sa dire. Kini gisa man bulakan dre, yung dangan lagi ni. Oliver ni. Uli na si ane nako. Ah.
Isa may kaya yung sabi ka. Oh, gali. Ya kan dari raja na sila diyan. Isa na nabilin. Kaman. Yung saging sa unggoy. Oh. Saging sa unggoy. Tugbang mo ito. Ang tugbang ato mo to. Napa da ato. Oh, nado. May gani, wala mo init ug maira. Dagom-dagom. Namin binuot ka diha. Namong goy ng treasure diri sa una god. Gibuak tong batuha eh. Gibuak to eh. Ito na may tinipakan da daghano na. Kung tinipakan gibuak to. Kuha to batong hay buhi kay nga bato. Ano to? Kuha na to na lang nagkakuha to. Og di ba ka na maong batuha o kana nagpilit kila ko kayo. Tugbang mo na. Di ka na mao. Ano sila dahan ran sa una? Tugbang na ito. Dahan ano sila daan? Ini yung bato. Basi ka na oh. Wala na eh. Wala na, wala na. Ito ito ka lang. Namo gyud baton ko. Nakuanan na usagbot. Ang ara pa idi ay. Kung Uy, hintay, garan pa. kung mao na ang tugbang na adre ra oh. Naralim ba to eh? Kitaan ra ang kuan. Sini. Marker. Ara mga idol. Daghan na kay anihan na ni diri guys. Naglantaw aning batuha kay nani marker gisundan. Ara pa hindi ay. Di na may magsaba sa nilipitang lugar. Mindanao na, Mindanao. Aro? Bukit kini dari. Abot ni diri oh. Tara. Oh, Nabalhin mo sa pan. Abot ni diri ko. di man nabangat mo dia, nakankan mo dia. Dili ram natunga mo dito sa una. Ano? Adi ko algi. Aray. Nako kay mo. Nakankan mo dia. Abot ni diri oh. Nguru dito. Mo kami. Oh, na, abot ni diri na. Oh, na. Dakuas bato tinuod. Okay na. Nara pa na yung mga marker. Nay marker ni. I-trace lang din sa nato ni kay para nato sure pag human. Nani marker guys, nami marker gisundan ani. Muna nga mong gi pangita gining batuha. Kay duha na sila nagtugbang, pareho kadagko. Dahil ito sa ubos ang usa.